Mateo Kapitulo 26. Og nahatabo nga sa nakahuman si Hesus, niining tanang mga pulong, nag-ingon sa iyang mga tinun-an. Hingbaluan ninyo nga sa sulod sa duha ka adlaw, moabot ang Pasko, ug ang Anak sa Tawo, igatugyan aron igalansang sa krus. Unya na nagtigom ang mga punuan sa mga saserdote, og ang mga ansyano sa lungsod sa balay sa labawng saserdote nga ginganlan si Caifas, og na nagsabot sila sa pagdakop kang Hesus, pinaagi sa limbong og pagpatay kaniya. Apan nag-ingon sila, dili iatol sa fiesta aron dili mahatabo ang kasaba sa lungsod. Og sa didto si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, miduol kaniya ang usa ka babayi nga adunay usa ka tibod nga alabastro nga ighahaplas nga dakog bili, o gibubo niya sa ulo ni Hesus samtang siya nagalingkod sa lamesa. Apan sa hingkit-an kini sa iyang mga tinun-an, nangasuko sila nga nagaingon, tungod sa unsa ba kini nga pag-usik, kay kining haplas arang ikabaligya sa mahal og igahatag sa mga kabos. Apan sa hingbaluan kini ni Hesus, miingon kanila, nganong inyong ginasamok kining babaye, kay usa ka maayong buhat ang gihimo niya kanako, kay kamo adunay mga kabos gihapon uban kaninyo. Apan ako dili kauban ninyo sa kanunay, kay sa pagbubo niya ni ining haplas sa akong lawas, iyang gibuhat kini aron sa pag-andam alang sa paglubong kanako. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan asa igawali kining maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Pagahisgutan usab ang gihimo ni ining babayi sa handumanan niya. Unya ang usa sa mga napulo og duha nga ginganlan si Judas Iscariote, miadto sa mga punuan sa mga saserdote, og nag-ingon, unsa ba ang buot ninyo nga ihatag kanako, aron siya akong igatugyan kaninyo, og siya gitimbangan nila sa katloan kabuok nga salapi. Og sukad ni adto nagapangita siya og higayon sa pagtugyan kaniya, og sa nahauna nga adlaw sa mga tinapay nga walay levadora, na nagpanuol kang Hesus ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, asa ba ang buot mo nga pagaandamon namo alang kanimo ang pagkaon sa Pasko? Og siya miingon, umadto kamo sa syudad sa usa ka tawo, og ingnon ninyo siya, ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon haduol na. Sa ulugon ko sa imong balay ang Pasko kauban sa akong mga tinun-an, o gibuhat kini sa mga tinun-an ingon sa gisugo kanila ni Hesus, o giandam nila ang Pasko. Og sa miabot ang kahaponon, milingkod siya sa lamesa kauban sa napulo og duha ka mga tinun-an. Og sa nagakaon sila, miingon siya, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magatugyan kanako. Og na nagsubo sila pag-ayo, og na nagsugod sa pag-ingon kaniya, ang tagsa-tagsa kanila, ako ba kaha Ginoo? Og siya mitubag og nag-ingon, kadtong nagatuslob sa kamot, kauban nako sa pinggan, kana mao ang magatugyan kanako. Ang Anak sa Tawo moadto ingon sa nahasulat, nahatungod kaniya. Apan alaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya, igatugyan ang Anak sa Tawo. Maayo pa kaniya kung wala siya matawo. Og mitubag si Judas, ang maong nagtugyan kaniya, og miingon, ako ba kaha, Rabay? Siya miingon kaniya, giingon mo. Og sa nagakaon sila, gikuptan ni Hesus ang usa ka tinapay, og sa gipanalanginan niya, iyang gitipik-tipik, og sa gihatag sa mga tinun-an, nagaingon, kumuha kamo, kumaon kamo, kini mao ang akong lawas. Og sa gikuptan niya ang kupa, nagpasalamat, og iyang gihatag kanila nga nagaingon,
Uminom kamo nga tanan niini, kay kini mao ang akong dugo sa bag-o nga tugon nga pagaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. Og ako nagaingon kaninyo, nga gikan karon dili na ako magainom niining bunga sa paras hangtod ni adtong adlawa nga magainom ako pag-usab kauban ninyo sa gingharian sa akong amahan. Og sa nakaawit sila og usa ka alawiton nangadto sila sa bukid sa mga olivo. Unya miingon kanila si Hesus, nga tanan kamo mahapangdol tungod kanako karon nga gabhiuna, kay nahasulat na. Pagasamaran ko ang magbalantay og ang mga karnero, pagapatlaagon gikan sa panon. Apan sa tapos ako unya mabanhaw, magauna ako kaninyo sa Galilea. Apan si Pedro sa mitubag, nagaingon kaniya, kung ang tanan mahapangdol tungod kanimo, ako dili gayud mahapangdol. Si Hesus nag-ingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, nga niining gabhiuna sa dili pa mutuktugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. Si Pedro nagaingon kaniya, bisan kinahanglan kanako ang pagkamatay kauban nimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Og ang tanang mga tinun-an na nag-ingon sa mauusab. Unya si Hesus miadto kauban nila sa usa ka tanaman nga ginganlan Getsemane. Og nag-ingon sa iyang mga tinun-an, panglingkod kamo dinhi samtang moadto pa ako sa unahan sa pag-ampo. Og sa iyang gidala kauban niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo, nagsugod siya sa pagkasubo og pagkaguol sa dako gayod. Unya siya nag-ingon kanila, ang akong kalag nagsubo gayod pag-ayo bisan hangtod sa kamatayon. Managpabilin kamo dinhi og panagtukaw kamo kauban nako. Og milakaw siya og jotay sa unahan og mihapa og nag-ampo nga miingon, amahan ko, kung mahimo, ikasaylo unta kanako kining kupa. Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Og mibalik siya sa iyang mga tinun-an og iyang hingkaplagan sila nga nangatulog. Og nag-ingon kang Pedro, unsa? Dili ba kamo makahimo sa pagtukaw kauban nako sa usa ka takna? Managtukaw og manag-ampo kamo, aron dili kamo masulod sa panulay. Ang espiritu sa pagkamatuod andam, apan ang lawas maluya. Miadto na usab siya sa ikaduhang panahon og nag-ampo nga nagaingon, amahan ko, kung kining kupa dili mahimo nga ikasaylo kanako, gawas kung akong imnon kini, ang imong kabubuton matuman. Og sa miadto siya pag-usab, iyang hingkaplagan sila nga nangatulog, kay nagbugat ang ilang mga mata, og iyang gibiyaan sila pag-usab, og miadto, og nag-ampo sa ikatulo, nga nagaingon sa maong mga pulong. Unya miadto sa iyang mga tinun-an, og nag-ingon kanila, pangatulog na kamo, og pamahulay. Ania karon, nagakaduol ang takna, og ang anak sa tawo, igatugyan sa mga kamot sa mga makasasala. Panindog kamo, manlakaw kita. Ania karon, nagakaduol kadtong nagabudhi kanako. Og sa nagasulti pa siya, ania karon, si Judas ang usa sa napulo og duha, miabot og kauban niya ang usa ka dakong panon sa katawhan nga may mga pinuti og mga puspos gikan sa mga punuan sa mga saserdote og sa mga ansyano sa lungsod. Siya nga nagtugyan kaniya, naghatag kanila og usa ka ilhanan nga nagaingon, kinsa kadtong akong pagahalukan, mao kana siya, dakpa ninyo. O gilayon sa miduol kang Hesus, miingon, maghimaya ka, Rabay. Og mihalok kaniya. Og si Hesus miingon kaniya, abyan, buhata ka ng imong gianhi.
Unya na nagpanuol sila o gikuptan nila si Hesus o gidakop siya. Og ania karon, usa sa mga kauban ni Hesus mibakyaw sa iyang kamot og miibot sa iyang pinuti. Og gitigbas niya ang usa ka ulipon sa labaw nga saserdote. Gipalungan niya sa usa ka dalunggan. Unya miingon kaniya si Hesus, "Iuli sa sakob ang imong pinuti, kay ang tanan nga nagagamit sa pinuti mamatay. Kung nagahuna-huna ba ikaw, nga dili ako arang makaampo sa akong amahan, og paghahatagan ako niya karon dayon kapin sa 10 og 2 ka mga legion sa iyang mga manulunda, apan unsaon man uniya pagkatuman sa mga kasulatan, nga mao kining kinahanglan nga pagabuhaton." Niadtong taknaa, miingon si Hesus sa mga panon sa katawhan, "Nganong nanganhi kamo nga dala ang mga puspos sa pagdakop kanako, ingon sa nagadakop og usa ka tulisan? Adlaw-adlaw nagalingkod ako sa templo sa pagpanudlo og wala ninyo ako pagdakpa. Apan kining tanan nang hitabo aron matuman ang mga kasulatan sa mga manalagna." Unya gibiyaan siya sa tanan niya nga mga tinun-an og na nagpangalagiw sila. Og ang mga nanagdakop kang Hesus naghatod kaniya ngadto sa balay ni Caifás, ang labaw nga saserdote, diin ang mga iskriba og ang mga ansyano nagakatigom. Apan si Pedro misunod kaniya nga nagapahalayo hangtod sa silong sa labaw nga saserdote. Og sa misulod siya, milingkod tipon sa mga sulugoon aron sa pagtan-aw sa sangputanan. Og ang mga punuan sa mga saserdote og ang tibuok nga Sanhedrin nagapangita sa ikabutang-butang batok kang Hesus aron sa pagpapatay kaniya. Apan wala sila'y hingkaplagan, bisan mingduol ang daghang mga bakakong saksi, sa katapusan mingduol ang 2 ka mga saksi nga bakakon. Og na nag-ingon, kining tawhana nag-ingon, "Mahimo ko ang pagguba sa templo sa Dios, og ang pagpatindog niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw." Og mitindog ang labawng saserdote og nag-ingon kaniya, "Wala kay ikatubag bisan unsa? Unsa kining ginasaksi nila batok kanimo?" Apan si Hesus naghilom. Og ang labawng saserdote miingon kaniya, "Gipapanumpa ko ikaw sa ngalan sa Dios nga buhi nga magtug-an ka kanamo kung ikaw mauba si Kristo, ang anak sa Dios." Si Hesus miingon kaniya, "Giingon mo, igaingon ko pag-usab kaninyo, nga sukad karon makita ninyo ang anak sa tawo nga magalingkod sa tuo sa gahom og moanhi sa ibabaw sa mga panganod sa langit." Unya ang labawng saserdote naggisi sa iyang mga sapot nga nagaingon, siya nagapasipala, "Unsa pay kinahanglan ta sa mga saksi? Tan-awa ninyo, karon nadungog ninyo ang pasipala. Unsay huna-huna ninyo?" Og sa mitubag sila na nag-ingon, "Angay siya sa kamatayon." Unya gilud-an nila ang iyang nawong og gisumbag, og ang uban nagsagpa kaniya nga nagaingon, "Tagnaa alang kanamo, Kristo. Kinsa ang nagsumbag kanimo?" Karon, si Pedro nagalingkod sa gawas sa pasyo og giduol siya sa usa ka sulugoon nga babaye nga nagaingon, "Ikaw usab uban ni Hesus nga taga Galilea." Apan siya milimod sa atubangan sa tanan nga nagaingon, "Wala ako manghibalo sa imong ginaingon." Og sa migula siya sa ganghaan, lain na usab nga sulugoon nga babaye ang nakakita kaniya, og kini miingon sa mga atoa didto, "Kini usab kauban ni Hesus nga Nazaretnon." Og milimod siya pag-usab uban ang panumpa, "Wala ako makaila ni anang tawhana." Og sa wala madugay, miduol ang mga nanagtindog didto,
og miingon kang Pedro, "Matuod gayud nga ikaw usab usa kanila, kay ang imong sinultihan nagapaila." Unya misugod siya sa pagpanunglo og pagpanumpa. "Wala ako makaila ni anang tawhana." Og gilayon mituktugaok ang manok. Og si Pedro nahanumdum sa giingon kaniya ni Hesus, "Sa dili pa mutuktugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo." Og sa migula siya, mihilak sa mapait gayod.